Ako'y i-suggest tulo ka letter M aron happy ang New Year. Number 1, M. Magpasalamat sa Dios sa tanang grasya nga atong nadawat. Bisan gani ang mga problema ug mga kasakit, ato nang ipasalamat sa Dios. Kay tungod biya nila, nilalom ang atong pagtuo sa Dios. Di ba? Mao nay tawag blessings in disguise. Tanawa ka. Nilahutay ka tungod kay mas nilalom ang imong paglaom sa Dios. Ikaduha, M. Mangayo og pasaylo sa Dios. Kung makahigayon, mangumpisal. Kay daghan kay tang nahimo nga mga sayop. Dayon, kung naa pud tay nasad-an, mangayo tag sorry. Kung naa poy nakasala nato, ato pud untang pasayloon para peace. Naay peace. Ikatulo nga M, mamalandong kita unsaon nga mas mahimo tang mas buutan nga anak sa Dios. Mga igsuon, kana raman unta tulo ka M. Pero unfortunately, kitang mga Pilipino naa tay mga naandan nga mga practices nga dili Kristiyano, kundili pagano. For example, daghang magpabuto og fireworks. Naa poy magsaba-saba pinaagi sa turutot. Ang intention ana nga ang ilang kasaba makapapahawa daw sa yawa. Mga igsuon, kung mao kana, then wala tay salig sa Dios nga mao ra man untay mopapahawa sa yawa. So, kung misangpit tag saba-saba sa pabuto og turotot, kinsa nang atong gisangpit? Because it's not God. Ikaduha, naa poy magsablig-sablig og bugas. Dayon daghan nato nag-collect og mga lingin nga mga prutas. Nagsuot og mga sanina nga nay mga lingin. Dayon nagbutang og mga sinsilyo anang mga daplin-daplin sa balay. Ang intensyon, abundance para daghang kwarta sunod tuig, prosperity. Kung mao kana, wala tay salig sa Dios nga mao ray makahatag natog blessing. So kung misangpit ta ana nila, kinsa na sila nga muhatag natog blessing? Because it's not God. Mao nay rason, mga igsuon, nga kini si Father Jose Francisco Syquia, ang director sa Office on Exorcism sa Archdiocese of Manila. Pinaagi aning libro, niingon, "In our society, even though we are predominantly Catholic, the devil has still its strongholds and these have contaminated our faith." Unsay rason nganong naa pay stronghold ang yawa sa Pilipinas? Because of the contamination of the number one weapon of the devil. Unsa man eh? His false religion of paganism. Kanang atong mga tuo-tuo, mga igsuon, mao gyud nay nag-imbitar sa yawa. Nganong Katoliko man unta ta, relihiyoso ang Pilipino, pero nganong daghan kaayong masudlan sa daotang espiritu? Tungod kay nakita sa yawa, wala tay salig sa Dios. Dili 100% ang atong salig sa Dios kay misangpit pa ta aning mga butanga nga dili iya ug wala gitudlo ni Kristo. So mga igsuon, simple raman unta. Maningkamot raman gyud unta ta sa atong pagtrabaho, sa atong mga gipangbuhat, pag-eskwela or whatever. Dayon ang atong paningkamot, atong iampo, "Lord, panalangini ang akong paningkamot." And I swear, mulambo ka. Prayer plus hard work. Kana raman. I trust in you, Lord, 100%. Wala na tay dapat sangpiton pa or buhaton pang laing mga butang-butang diha. Just pray and do good. Kana ra. And sa akong giingon ag sa miagi nga dili pud maayo musulti tag good luck because luck is swerte. Gamay ray maka-avail anang swerte. Mupatad tag sweepstakes, usa ray makadaog og milyon, duha ra. Pero the best is unsa man? God bless. Kay kanang blessing ni Lord, tanan gyud makadawat. Okay? So refrain from telling people good luck. Kung dili, para tanan gyud makadawat. God bless. Merry Christmas. Happy New Year.